Mga dapit sa dakbayan Sugbo nakasinati og mga pagbaha human mo bundak ang makusog nga uwan kaganang udto. Ano ang report? Mukabat sa 3C ka mga dapit sa dakbayan Sugbo ang nakasinati og pagbaha matod sa CCDRRMO. Lakip na nini ang dalan sa Hakusalem nga halos di maagian og mga sakinan. Gani, dunay mga sakinan nga wa musungasong og mi-U-turn na lang. Ang barangay sa Patira nakasinati usab og lawom nga tubig sa mga karsada. Hangtod na sa Dante Padilla nga naglutaw na gani ang mga basura sa karsada o gipamunit usab sa mga tao. Sa Don MG Cuenco, murag sapa na ang karsada ug naglisod ang mga sakinan sa pag-agi. Halos abot na sa paa sa mga taong naglakaw ug misungasong sa tubig. Gani doon na pa'y trailer truck nga na-trap sa baha, humani tirik ang makina tungod sa kalawom sa tubig. Ang mga sapa hapit na usab miawas tungod sa kusog nga uwan nga taod-taod nga mibundak. Una nang mipahimangno ang pag-asa pinaagi sa ilang text blast nga makasinati og kusog nga uwan. Mihubas sa hinuon ang baha pagkataod-taod, human mihunong ang uwan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.